Unsa imong lami na tilawan diri sa IT Park? Para na ako may pinakalami sa IT Park. Welcome back to my channel mga ka-mindset. Huwag nata diri karon sa IT Park. Tanan na tawong mindset sa tao guys, mao nitong botan na. Unsa imong lami na tilawan diri sa IT Park? Unsa kay nga na to mix og taga-asa na? Kuan, I am Raven Nay Mendez from Bohol. Asa ganun nga. So, taga Bohol ka? Yes. Pero kaya ka Cebu. Oh, I'm studying at USPF. Studying guys. Wala siya. So, dugay na gid ka diri. Muna na kumutan na guys. Unsa imong natilawan nga lami diri sa IT Park? So far, it's Starbucks again. Hey! Sure John. Yes. Very satisfying Starbucks. Baka naman. Lecture naman. Libre naman dyan. Taga sa ka mix o ka ng taga unsa imong kan? RJ. Taga Bakayan. Bangkayan. Bakayan. Bakayan. Medyo diri ra. Manan. Unsay kaso? Ano tawag joke. Ikaw mix taga sa ka mo sa ngani mo. Rods Gabriel Vilayo. I'm from Bakayan. Pareha. Bakayan, silingan mo. Ikaw mix unsay ngani mo taga sa ka? Kan Zorel Guapo nya Tagalog-Lapo. Okay, kayo. Gwapo rin. Dugay na mo diri sa Cebu? Since birth. Since birth, ikaw pod. Since natawa ko mama. Since fetus, ikaw pod. Way magdugay sa relasyon. Ano ba? So, muna na pumunta na, guys. Dama mag sa diri sa IT Park. Kung ato silang naabtan. Unsay mong natilawan nga lami diri sa IT Park? Siya. Eh! Ikaw natilawan nga lami diri sa IT Park. Chow King. So, okay kayo. Unsay mong natilawan nga lami diri sa IT Park? Jollibee na lang. Eh! Kuklot. Taga sa gay kamix o kung singan? Si Raymart o taga Mindanao. Because Manila si Raymart. Manila. May Santiago. Taga Manila. taga bawa ka, taga. Hey! Ako to silingan. Salingan. Okay kayo. Ikaw mix unsay nga nimo taga sa ka? Si Daniel. Padilla. Oo. Taga sa man si Daniel. Taga Calabano Capitol. Diha sa unahan. Pasunahan lang, malako lang. Mao ba unsay kaso? Joke lang. Ikaw mix unsay nga nimo taga sa ka? Tony. Gonzaga. Juan Negros. Negros. Ikaw mix unsay nga nimo taga sa ka? Jan. Taga Si Busiter. unsa ang verse? Taga sa sitera. So classmates mo or unsa man? Barkada lang nag-group ko nag-group ko meeting. I mean, coincidence lang nag-abot. Mao ba naging ngana ni Jad? Eh. Mausan. Bitaw. So ulit ako bauta na guys. Unsa imong natilawan nga lami diri sa IT Park? Dira sa Sugbo sa Sugbo Merkado. Okay kayo. Unsa imong natilawan nga lami diri sa IT Park? Siomay sa TP, unahan ba? Sakto. Unsa imong natilawan nga lami diri sa IT Park? Sa Yakski lang, Yakski. Unsa imong natilawan nga lami diri sa IT Park? Pareha naman yan, Yakski. Yaxi? Yaks. Hello? Hey! Taga sa ka mates og unsay nga na to? I'm from Mandaue and I'm Kim Caballes. Mao ba? Igso man Kim Cho. Kim Caballes bro sa Lucky Cake. Ay nag-usap ni Kim Shu Igso ni Kim Shu. Igso ni Kimchi. Kim Chow. Okay niya. Unsay nga ni mo mates og taga sa ka? From Manila, Rihanna. Unsay kaso? Ito joke lang. Ikaw sa taga sa ka unsay nga ni mo? I'm Missy Shell. I'm from Bantayan. Kalami sa Bantayan guys ang seafoods. Dugay na mo diri or first time man zaman? First time. Ikaw dugay Dugay na. na. Ikaw pila ka tuig diri? 1 year? Muna na kumuta na guys kay naa sila sa IT Park. Unsa imong lami na tilawan diri sa IT Park? Para na ako may pinakalami sa IT Park. Unsa imong lami na tilawan diri sa IT Park? Seafoods. Okay, kaya sa lupita. Sugbong Merkado. Naon ko na sa maybe. Unsa imong lami nga natilawan diri sa IT Park? Wala ko'y nadilawan lami. Sure? Ako'y lami. Taga sa boss o unsay nga nato? Ako din si Jezreel o pong taga si Chewbacca Barangay Apes. Mga dolo no o Ato lang. walking distance ra? Walking distance ra. Okay kayo. So boss dire ra mga kasaluyo, dugay na jaga like dire nagapayo or something. Mga 3 years. Dugay na pala. So muna na kumuta na guys, nagbadbaha siya diri sa IT Park. Unsa imong pinakalami nga natilawan diri sa IT Park? Yun yung Buffalo Sports Lunch. Lalihan ka kita sa. Akong katrabaho. Mao di. Watch out na ko. Mga kauban ako sa NY Lounge. Hot Wings, Wingers.
O akong pamilya diri. Ah. Akong uyab. Ya din. Eh! Unsa gito nga to, Mix, og tagasa ka? Trish from Consolacion. Sa, pang Miss Universe ha? Sa ito nga to, Mix, og tagasa ka? Greyka from Mandawi City. Last one, Manawi. Para, batal mo tayo katulo. Tagasa ka, Mix, og unsa imong pangalan? James from the land of Cebu. Eh! Natatabihan na ba? Di ba? So, classmates mo, or unsa man, BFF, Co-working. co-working, dugay na mo diri. Oh, ano na dyan me? So, mo rin ang na guys, kay dugay naman sa IT Park, og nakita na to sa IT Park, unsa imong lami nga natilawan diri sa IT Park? Dinghaw. Pareho eh. Unsa imong tilawan nga lami diri sa IT Park? Dinghaw! Ay, ko gina mo dali. Unsa imong lami nga tilawan diri sa IT Park? Kabalo na ka sa answer. Hey! Anong pangalan natin, Megs, o tagasan ka? I'm Vince. I am from Tacloban City. Waray guys, waray upay. Ay, joke. First time mo dito or matagal ka na dito? Magwa 1 year na po karon na January. Tamaw ka dito. Yes. Ito yung magandang tanong guys, Tagalog na to. Unsa imong pinakalami nga nagtilawan diri sa IT Park? Nakon laming nga natilawan diri sa IT Park is T. Sure? Yes, met. Anong TV? Ariel te? Abi kong tibak. Yeah. Sa kito nga na to, Mix, ug takasa to? Ay, Guadalupe de Mene. Kamo duha. Kami doon. Best friends mo or unsa man? Kamu bata ka. Kababata gud mo. Okay. So first time niyo diri, sige na mag-ari diri. Sige na magari. Amo ni Pero sa pagkakaroon, karon may kabalik. after sa paboto. anda. Sige. So man yung dakutan na guys, ngano na asa diri unsi mong natilawan nga lami diri sa IT Park. Sa buwa. Sa buwa. Waray Sure na dyan? Papakuhan ba? Ang over, no? Eh! Tagasa kay Kamix o unsi mga? Ako dahil si Stella Maris V. Padigos. Ako nagpuyo sa opera. Opera. Ikaw, Miss, unsi mga o tagasa ka? Ako si Kobe Redoblado niya. Sa opera sa Kugapuyo. BFF mo or BFF. mo ba? Okay kayo. Dugay na mo diri siglag or first time niyo diri? Dugay na. Mo ba? Muna na kung na guys, unsa imong lami nga nitalawan diri sa IT Park? Dagan maglami pero Tambal ka na. rib shock lami sad. Unsa imong lami nga nitalawan diri sa IT Park? Same sa rib shock kay Andy Rice. Bitaw. Agree ko na kay nakatilaw po ko. Eh! Tagasa kay ka Mix o kanang sa atongan? Kiano, taga Sambagono. Ay. Arisaw ni Ganti Kiano. Ikaw sa may Kiano Reeves. Wala rin. Wala norot na kay Reeves, ano? Okay. Dugay na ka diri sa IT Park or bago na ka? Taod-taod lang. 1 year ka. 1 year. Diri ka trabaho? O, diri ko trabaho. Ay mo di ay. So may ko na guys, dugay-dugay sa 1 year naman siya sa IT Park. Unsa imong pinakalami nga natilawan diri sa IT Park? Mga pagkaon, right? Sample. Kanang Buffalo Rods. Sure na. Oh, sure na. So mo to guys, kinsa inyong sa tanong pinakalami ug tubag guys. Comment down below kay makadaog og GCash. Og guys, kung ano natin wash out kay Ngitni Kapangpangan. Wash out taga Bugo. That's all for today's video guys. Mindset ba unsa natug mo? Ipalo sa gusto niyo Ma'am Sir.